Bulang mo, abi na itong ihaw na sa manok. Pagkapak man niya ang mga manok kayo. Hindi ka pagkabutang gana, kabiyaan ni mo, kay dagat kay manok ang samang. Karon ya idu ko na lang ba ya bay. Kapaka pahilaw niya, ikaw ihaw na sa karon ng mga talim niya ato karon may gani kay. Yung ba pandagan ay pa namingaw ang silong. Pagtulo ito to no. Dili isa itom na duha nga murag. Naana din na ang manok din he. Oh, ero. Tutumi sa yung papa ni Alan kay birthday ni LJ. Katong jas balay permente. Luto-luto na sila. Si Alan ang nagluto. Nangaon na sila dito guys. Tapos si Vincent Pro Max, repeat. Naulahin ang sila ni Doy-Doy nilang lang guys. May pada. Na nang manyita ka nang kikimam ngatan. Nagmanyanita kami. Hi guys, good morning. Dagang kinalain nga na mother. Sagulan ni Dante Mercy. Joy Vlog. Madami, Latata. Nasa mother dani guys. Saya ko ragan hidin hikay. Gaban ko ni Alan dari pa. Banandas Mimi. Kaya di siya gusto nga dito ako sa balay mapuyo ay. Mas mother dani nag kuan. Yan naman magbanaw. Am nagikan sa CR. Maglaba. Tubig gina na ko ano. Dagagi sa kuan. Butas mo kaya siya dana niya. Ito ang paingon sa kuan kay buslot itong dito. Kailangan na siya na tinisingan. No? Di hapit na kaihawan de. Dito ko na kayo sa badi dito. Ako na kasi badi di guys. Hapit na ni siya ihawan guys. Yang dipanglukat na niya ma. Dapat di siya floringan daw. Luring ulah gini makuha niya kay katunong ano ni. Kaya bago niya din sila kay plastic din talaga. Supra. Inaniya LG nga si Tintam dito ha. Ano kada ko dani. Maro ni siya. Busbusok pa ning lawas. Nga si Tinta naging siya kilos. Ha? Ito yung LG lagi taas pa ni siya. Nanak niya yung buktik kay kalibo kay may ligo. Ano man siya ligo? Di kaliguan sa nagtiman. Baga kay ano, likod, lapad tiglikod. Lapad tiglikod guys, dila na ako i-video kayo pa ni hinlo ang tangkal ni Madarder. Lapad kayong likod sa baboy oh. Wasot siguro ni Purga. No. Nanong hambog ka siya balibo. Wa kay ligo di. Kay ligo di. Kay ligo. Ha? Ito na may baboy guyaan. Simon? Ako magay dito nga buntag hapon. Buntag hapon ako liguan to ditong kang Alchil. Ulan sa ako. Diyan na. Tapulan mo ako sa tubig. Dapat na hose, na may hose oh, taas. Sumbol rin na ninyo na ang hose. Okay. Dali na papunsitan. Na may hose na oh. Ito rin ang hose di ay. Lah, magawas na siya. Wala na sa pangkali. Ako na kayo siya guys. Oh. Dana dik, anak adik, rapit na kadi kadaon dik ko. Para ni siya sa sumad ni Lola. Kang lilin ni siya baboy guys. Latag na ni Mother. Ako na kaayo. Badji ni ma? Laki, Lapad na kay likod. buyag. Dek, January 25, sintensyahan na ni. 24 pa na. 24 pa di ay. January 24. Siya mas sentensyahan. Ha? Awa, paingon ang tubig. Ako nga mabulit yung dani.
Dani, ang hindi na maglapos ito. Ipidpid manggod siya sad. Dapat ang septic tank dili ipidpid gid sa kuan. Kaya napidpid man. Wa tay mahimo diha. Ito din ilan ni mother-der. Dagan ki okay. Ox na ox. Malampin sa bata. May bagong silingan nila dani guys. Tala Joy Vlog. Aliante, panagbuta sa paniod to na ni. Parinter ya po nila ni mama dani kay. Ang yan ba na ani. Gagaw nila mama anak sayang. Uyuan ni mama. Ano may irobi ay. Kasi siya gusto ko. Nalitur ako sa balay agpuyo ay kay. Kuan daw. Sigira daw ko dito hinukto ka. Nang di siya ganina aglakaw taman sa dili ko mo. Uban. Gahapon dito rin ko na puyo ay way ko naglakaw. Kaya mura maglain din akong kuan ay. Paminaw. Kuan kagahapon. Lag-lag ta din ni guys. Kani po na ni nga yuta. Yuta po ni sa kuan sa iyang kuan ni papa. Kanang jagaw. Na sila ang ipabantay po ang kuan. Igagaw ni mama. Ayun, ay panyod to diya. Ayay, makaidani hapit naman makuman. Dato sa kuan, kisa may nagpuyo dito, pilihan. Kami kapon. Ah. May panak kay nanay. Mas maganda dito kay otro ba ito na ako dito kay. Agi otro ya punto dito. Oo kay kuan labok na to. Kuan na o pana. Mahuman ni na pagabasan pa to nako. Kay ding. Oh, pwedeng. Kira, inahinay, ragot. Basta lang ni ay. Di mga ako na to nga, wa, pagyapon. May mantong imo kay simento. Wa pa natarog. Simento naman katong imo. Simento. Pagyapon natarog. Tapos niya ako kunong butanganan sa asin. Lagi. Ay na lang. Kaya nagpadol-dol ka na sa sentro. Naman na ni dol gay poste, oh. Ay, poste di, ni? di makuhaan daw. Ha? Di makuhaan. Kay? Duhara daw. Ha? Duhara. Ah. Dili siya tulo ba? Wala iyang live. Ama, oh. Di lugar pwede. Ano si kulbot yun, day? Dito naman ako sa inyo. Ano yung kulbot yun, pigon? Duty. Ano sa duty? Light bank. Nagsikyo sa ito? Driver sa kolektor. Ay, kay Lunis, manay karon. Oh. Ay, Lunis na po diyang kuhan. Lunes to Bernes. Ah, may na kay kuhan. Maka-sideline pa. Kalingawan lang lagi. Manigi ka ng mga bato. Dana. Ha? Dana. Lo? Kinutpot. Oo. Si Arne? Oo. Abi mo na ko gitambak pagtuyo, ah. Mura siya glime da. Kuha na ito na charge ko. Ispat? Ha? Kuha na charge na ito ispat sa inyo? Wala ka nilo kabalo. Mama, tuway la auntie. Kay si Auntie Inday. Wala pa nagmata na. Ganina? Oh, nag-uli na ako na. Kay ag-eskwela lagi. Kasi nga nag-uli naman ko na. Yung si Uncle nga. Ngano daw ko na mag-uli ko. Wa pa man sila nagmata. Agama din. Ag-charge. Ag-charge.
Agoy, dadto na ni mo na charge di ay. Oo. Ay, naman si Angkol, nga dadto na daw. Mula. Ay, o kasi ante nagnata. Maog yun. Hey guys, di kami naglaag. Naglaag-laag. Sililin na ni guys. So, nagbagot-gut. Kano ka na siya bagot-gut. Ala na yun sa schedule niya karon nagata sa inyo kanya wala nag-adto. Alaw na pa man. So, dili pa ko sure. Wala na kita ya pwede. Di na daw uso. Si Mukoy. Si Mukoy mo na guys. Mura mo nag... Apoy. Ha? Apoy. Igapoy ka? Apoy hakot sa kawin ni Dodong. Alag ka. Dong. Dong. Kapit na mo birthday di ay? Ha? Kapit na mo birthday di ay? Yung birthday. Lunggo. Ay, Domingo. Linggo kayo. Domingo. Sabado mo good. 17 man. Sabado gani. Magulay si Chichi. Ay si Queenie og malunggay. Domingo mo. Sorry mo ni Quen. Quen! Sorry ba ni? Ako na ni. Sudanong ginan tani. Akong kuanon. Okay, kaya kay Tate Be. Tibuhaton. Among ta sa bala. Hi guys, may udto. So ayan guys, ay magadto ko sa ingoong. Dali ito mo kuha na, apito na ito na. Ah, Ano nga mong balik ko. magpa-ultrasound kong katro guys niya. Silili nang pauban niya atin na niya sa ako Okay. Napod siya lakaw. Ha? Para mi guys. Lah, ano yun? Tarong nila yun. Hi guys, nanami sa Balingwan. Silili na kong kauban. Siya may kauban ni ate guys. Kauban ka na lang. Ano yung pasto? Guys. Asa na pa ingon? Pan pa kayo kay wala pa bus. Tagal kami sa bus. Ano na din siya. Nahay bus pero dali ra man ang bus sa kuan. Balingwan. Balingwan na siya taman guys. Kita. Kato kay nasa front seat. Nasa say guys. Classmate na Japon sila na ng anak ni kuan. Ili. Asa gani kay nilipunan. Ito ang si mama. Manang si mama. Midwife di Japon gikwato ni kuan say. Midwife Japon. Pagsakay na lang kay wala yung motor dito sa balang. Kasi din. Wala. Kasi din. Ito naglakaw si kuya. Ako doon. Ang sumampang siya. Satar na yun. Kuya kuya. Sekarang udah nang lipunan guys. Siguro guys kay dugay tong lipunan maglarga. Mulai pasayro. Dagan bakante. Labas ko sa oras kay. Nakuha na sa oras kay. Apo na. Si ate na mga naghatag sa uwan. Ate namin yan naghatag sa uwan ultrasound. Dugay siya nakaanak sa balay na mama. Out mo dito sa ila. Yung putol, itong bigla sa kumite. Motor siguro to pag kilat gusto ko yun. Magpapag-update ka po na kasama pero budget naman. Basta sa balay. Papak lagi. Nice yun. Narami sa terminal. Paulit na mi guys. Wala na himo among lakaw. Butasan. Sakay na may bus guys. Pauli. Panay mo among lakaw. Naknan sa kag-ok kay daghang kay na sound.
Paano magod? Alauna pa siya magsugod niya. Dagara ka ng linya. Bahaw ko ito ba no? Ito mga uban, mga bahaw, mga lunis. Uban may balik ngayon sa Merkulis. Na kita may naikuha na magtsaga yung balik-balik yun. Lagi. Bisan pa siguro nakasayo, dili na mapdan cut off. Malaki. Dili nagpan, guys. Sunsa. Ibasa ni Hiyo. Lagi ka dito siya. Ito. Putlong. Potslong. Pwede di ay mag-request. Palamanan pero gada na siya. Bakit kagabi ang naglunog tabo? Gusto mo ng kosta? Ha? Radyo? Ha? Talo? Yo, kinalan. Ganyan manood to. Ikaw lang pinag-alagay mo. Nagdo, kanina. Ayun. Pagkaidot kayo no? Kukuha sa imo. Pagkabot lang idot. Mana isda tu ba? Ring. Na. May kasawang. Kanyapon ta guys. At may panyapon. Mana kan dia? Para na pala akong gawa sa'yo. Alam ko. Pero para kahit pa paano, ginagawa rin ako. Lang ato ko. Ito lang pagluto deh. Ang plano natin. Ano yung paano palihog lang niya? Security guard ang informasyon. Sir, paano ang pagkutan? Meron na pala nakulong sa mga Yaw. pamuli natin. Matanggal. Bakit magtuba-tuba? Malipat ang pwesto. Pero hindi ka makukulong. At magkaroon na tayo ng bulilato. Siguradong kakumpitay na lang natin ang may kagagawa. Kanina nanay mo. Ituturo din natin sila. Ang pagpapukan na lang tayo pasura. Santang mo. Dukot nito. Tayo. Kung milyones din lamang ang tutulong sa mga kamay natin. Mabinig kayo mabuti. Yung kasang alas 11 ng umaga, daraan sa kanyo ng tangandaan ng 2 kotse
na may dalang pera ay babagsak sa mga manitiligan sa ermita. Di ba kung nag-on TV ito lang di sound? Di mo nakapirait ko na? Ang mahiling nga mag-bukar, karuan TV. Yung sound. Hindi naman yung natulog ang tuwan kay katulog ko. Ay, sabaw na ni. Lugulo na rin. Iba nga yun. Ibu, gabi na. Da? Ano lang yung utang kung kung may balik pag Di man ikaw magkuha para dili ka makabayad. ang ganda buha ko kung sila kapalit. Pero? Naman yung wala na. Padidi. Inilad-ilad ba? Ay, lupa sa ganyan. Ha? Lupa sa ganyan. Hindi na panik na. Tak, ganita. Tuloy kayo. Lalong hindi. Ay, ah.